the mayor declared. Mipatuman og lapad nga nila hugay si Cebu City Mayor Mike Rama sa mga department heads ug mga assistant heads sa mga nagkadaiyang departamento sa Cebu City Hall. Matud pa sa mayor nga unang hugna pa lang kini sa iyang pagpatuman og job reshuffling sa mga kawani sa Cebu City government ug duna pay mga umaabot nga kabag-uhan. No, it has to be done. It has to be done. Moving forward, and that's only the phase 1. There will be a phase 2 and a phase 3. Kini gianunsyo sa publiko ni Attorney Colin Rosel kasamtangang City Administrator karong adlawng Lunes, Marso 4 atul sa flag raising ceremony. Dugang ni Rosel nga siya nasab ang mamahimong hospital administrator sa Cebu City Medical Center kun CCMC. Matud pa nga focus niya ang paghuman sa construction sa maong hospital. Misaad sab siya nga sulod lamang sa 3 ka buwan, buhaton niya nga wellness complex ang nagpalibot sa CCMC. Ang tibok nga kilid sa CCMC, naa diha ang fire station, naasad sa luyon ay bakanting yuta, paingon pa na sa South Bus Terminal, nga vicinity LTO Tom sa una, mahimo na diyang wellness center or complex, no? Kana siyang dapita, ato ng pagabuhaton, 3 ka buwan ang gihatag ni Mayor Mike. Gi-endorso sab sa mayor ang legal officer sa Cebu City Transportation Office, Attorney Kent Hongoy, nga mopuli sa kasamtangan nga project manager sa CBRT, Engineer Norvin Imbong. Saysay ni Hongoy nga kun mahinayon man nga siya na ang mulingkod isip project manager, paningkamutan niya nga mahuman ang phase 1 sa BRT sa wa pa ang gihatag nga deadline. One of the key points gid nato is to resolve the worsening traffic situation in the BRT construction areas. So usasa na sa ato ang nakita nga mga loopholes in our coordination with UTR as well as that of the contractors and other stakeholders. I would like to suggest, if we given the chance and opportunity, that we will streamline everything. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV, Cebu.